Tani mo. Sa ako washing ni siya 10 kilos. Tak kami. Hila ko kanay. Hila ko kanay. Nay hila ko hinuon nga hindak kang masing-masing arong di na mo kusuk-kusuk kamu. Ili ko rin karsada ba? Huwag na nabawa pa man. 10:57 in the morning. Alas 11 na guys. Wa pa sila. May tao! Siapa tuh? Bisa tuh? Oh. Apa tahu? Si Ma'am Lolita Burato. Dam? Sampai problema, sir. Nangitan ni mo, Nay. Nangitan ni mo. Sa ako washing ni siya 10 kilos. Sa Quezon City kuha sa Malaysia ragataw. Strong Auto Centro Malaysia. Bayad din na. Nanay, payment ni madam, bibilin ra. Gibayaran ako nuna. Bayaran na ni di John dito, yung Mikaela. Ngali na ipa-deliver, Lolita Burato, ikaw nay. Hala. Kisa ka na. Ako may kay ba man, ano may Mikaela kita, nagbilin siya cash. Yato ra gyud Ito kang doon ay. Apa nga Lolita Burato. Kisa ka na. Kasi pabayaran ka diyan, Nay. Nay, ha? Kasi pabayaran ka. Wala, pabayaran ba magkakaudian eh. Na naman yung payment? Na naman nagbayad? Para na siya bayan. Bayaran na di kuno na, Nay. Kisa ka na. Pabit-ari. Ala ka, Nay. Ala. Tingnan kay uyab, Nay. Tay, pasig na na uyab na, Nay. Tay, pasig na ka ni purinir. Ala, gada ka, Nay. Ala, gada. Abaw, kasi naghatag na ni. Sa ka naghatag na ni. Pasig na kay uyab, Nay. Oh, uyab mi na nga tiguang na. Ana ako no, Nay. Nay, ikaw may gipangita. Nga rin kay bawo. Hay, okay bawo nga. Pasig na kay textmate. Koy, tanawag cellphone na, Nay, koy. Tanawag ng cellphone, pasig na, Nay, ka textmate. Ay, yun ako. Halad sa Ginoo siguro ni. Kato, dagto. Dito di, ako nagigibok. Nasa? Nasa? Hala, na-free ko nun, Nay. Na-free ko nun, Nay. Halas na, Nay, basig na, Nay, uyab. Ko atong gunting tirkaw, naku. Na, siguro ni uyab. Ngarong namin, naku, kakang washing gidilibim. Hala, das na, Nay. Yan na lang sa natin. Hala, gagod ka, Nay. Na-promise ka ba? Yan, na-promise. May sabangan sa nanay uyab lain. Anong naman sa sayangan eh? Alagay. Kasi kayo nila ini. Ha? Ini. Hindi. Sama. Hindi ka. Tanawa nay. Nanay, may nakasuwat na na. Sino? Ha? Nasa? Sino ka na ako? Ha? Happy birthday man. Nanay, happy birthday. Happy birthday, Nay. Ah, nang para birthday ni mo. Salamat, promise. Tak pamay. Hila ko ka. Hila ko ka, Nay. Nay, hila ko hinuon nga hindak kang masing-masing arong di na mo kusuk-kusuk ka mo.
Kaya na, kay palimpyuhan na ning kuko. Mga pagkatika na ni. Hindi na ako mag-usok-usok. Minsan ay, Hindi na ako magkusok-usok ka na mag-washing. hilak ko lagi pagkatir. Kaya, bili pa yung po. Dari, kanay pa na magawas. Pinatamad ko, Nay. Pinatamad ko sa Hindi ka tayo kahit masigwarante ni. Manual ni, manual. Hindi na yung puso. Wala! Hala, Nay. Hindi ka rin puso, Nay. Laban itong mga kapira. Uy, lamihan. Ano may hilak di ay mo? Salamat. Puso ko namin, Nay. Pamali. Malit sa ito ba? Ano may hilak di ay? Nadijail. Naa. Kari di ah. Kari nay, 10 kilos rani nay. 10 kilos pero di pa abtag 10 kilos sa gibutang. Kaya arong di ma overload. Agari to 3.3 raman siguro kapin 3 rani kapin di gihapon punon. Kaya arong di mo urus. Nya manglaban na kanay. Manglaban na kanay. Bawasan na yung butang. Ang na sa gawas. Ay, ito gawas. Diyan to basta ko sa... Ah, dari. Sa ko. Hindi na. Ikaw na lang tumasok sa... Igawas ko nun just karton la. Ano Ano laman yung karton gubo? Ah, kahit. Dajungin ito, tir. Awan na. Di, wala sa katay. Nay! Gusto nangiligi ka ng mami. Ang pinalit lagi, ang regalo sa imong birthday. Regalo mo sa birthday na yan. Ka magkusukuso. Igawas kayo, magamitan na ng mga. Hindi na, maabri. Yung yan, Mayroon. narin. Namay ko na. Kuan ba? Spinner. Diyan na ilivring. Sabon. Bota mo na. Ano ba pilibing sa bundi ay? Palibri, paalab na kada doon ay. Diyan na. Saan yung sweldo na yung gikuha? Alam mo na kayo basuldo na yun. Nagdaraman, basta kayo na kayo panglaban ay. Kamusta tayo? Kaya manglaba magkaskuang na tatay. Mga sanina ni tatay. Kangalya na po. Iwa po tayo haya dyan. Kari, po din nahihay sa suod. Kaya kuha naman, spinner naman eh. Inigawas ni mo dan eh. Mama, nagamay. Wa na yung mga daga-daga. Adyo ba sa kasudan ni Day? Ha? Di ka mo sudan ni ha? Panawa, lili. Lili, alam na yun o. Adyo kasudan na yan ha. Danig, sanina, ibutang yan ha. Huwag laba. Daghan naman na. Lay! Dako, mahipalit. Gwapo ba Day? Tara! Sa mga na ni Agbag o guys, kay mga rigdaan nga katong lugar man ang nagabadya, wala man gila bugay. Pero may display, pero lugar na ning wa magamit. Kasi tira, napin mo yung hilak, tira. Naluoy sa? Ali sa, Nay? Naluoy ko na, Nay. Nalipay lagi ka, Nay, nga. Nanakay wasing natin. Pero ikaw, sige kaglaba. Kadaan sa laba. Nihilak ba lagi ka, Nay? Dahil sa Nay, tanaw sa dari, Nay. Kaya ron tubluan sa kasunod. Sinigang ka. Tara, sa sinug batir, kaya mapagod. Nay, ni mo, Nay, na. Mapalit pa kugos. Dari ka, Nay. Nari ko po. Mapalit pa tagos kaya nga natos tubig nga na. Tutog na magtubig dari. Arong na mag-agas nga na. Diya ka, kaya bawa ka mo gamit na ni Nay. Pamaw. Doon ka na. Tani mo, nag imong pandaran nga na, umapatudot na ka. Diya, mga ba nakagpatudot, imo nang i-drain. I-drain, inaog na ito mong hose nga, arong mula na at tubig ito. Diyan, naghamali mong laban ay, yung mga nakagwaswas, pwede ang hirap ka magwaswas. Mura ning tubigan gapon. Mura mong pawaswason diha. Hindi na ka mamoswas. Nga, dyan, tanong na mo ano puwa, i-training mo yun, nag-spin. Kaya may maglubag. Lubagan na rin. Hindi na ka maglubag. Murang kung ano na dyan. Banaan rin mo nga, 2 ka kilo na. Dinagbayaran. Adyo lang magpud pa, labi sa mga 2 ka kilo. Naarin mo ibutang. Anja, imo nga haknigun. Kaya rin di siya magkurog man ni nga naman iba sa di haknig. Matunong. Dyan ipatag ni mo rin. Ano naman tama na. Kita ka na. Naraman nga na ang rami mo. Gamay ragod dyan. Sira mo yung nga na. Dahil mo yung timer. Adyo naman i-pull. Bisa mga 3 minutes ragod yung nga na. Dahil rataman sa 3. Kani, ako ana likad na na nga iso-iso ni maparso. Mo na makaduba sa mga washing. Talang iso-iso uning mga button na rin.
Happy birthday, Nay. I love you, Nay. Salamat, Lami. Sa inyong hiyatan na. Nay, happy birthday, Nay. Happy birthday. Naday. Ang gitudo, Nay, haram gi-advance og hatag kay ni birthday ni mo daghan may galiwaros naman. So di na kaadyon ha mabidyuhan. So hanay kay remembrance man ni matan-awan na sunod tuig. Tata promise. Puhon. Tanaw na sunod. Uy, kang regalo na nay wasing-machine. Sada sa kamuntan. Tuig. Masungitan. Palit ra kag hose. Dagi kan sa lababo. May itugsok dari. Ang dinas na nay mag-reserve. Di na magilinganas sa likod. Itinguwang na. Ano, makatabang din ni mo nay. Pwede naman bisan og. Imo ring ipatudod dari. Kaya wala naman kay buhaton. Kaya nagpatudod ni mo dari. Butang raman ni mo sanina. Ja, tanawon din ni mo gaway so dagbursa nga sinsiyo bulpin nga kapatuba. Zod raman ni mo dari. Dahil igwas-was ni mo. Igor idri ni mo. Igwas-was na tubigan rapod ni mo. Karan rapod magwas-was. Ja, ko ang rani mo dari. Palubagan ni mo dari spikas. May gaman, maghangir na ka. Wala kayo di na magilingon. Magilingon. Hey! Kaning portaha guys. Kining washing guys, di ni sponsor. Wining sponsor gani. This video is not sponsored. Agang gipalit na niya sa ang kagalingang kwarta. Kani sa ni kagalingang kwarta kay gusto jud ko nga. Anang malipay pas na rin sa jang birthday. Ja practical naman so ingani naraman kaysa mo galo ka diha sa unsa. Gusto mo ko nga trabaho na ni magaan. Sa may sunod. Ikaw na po. Yes! Hindi na nakakagano ni Kisim Kite. Hindi na visit ba? Gasuna. Si Terry na po sunod. Haling, wag naman. Para ama lagi na hinazan guys nga trabaho na na rin pamugaan kay aron di maglisod na bitaw kay tiguwang naman. Angay na gud tiguwang na. Lakay! Angay na gud tiguwang sa basta day. Angay gud pud tiguwang na nga agtrabaho mugaan na. Kay di pwede uga palingkuron ra di paliw-liwton kay rayo mahon manino di ba nay? Ginahan man po sa imong pero at least kami di nakadugat kay igo nang giningan ano man hay kay sa gud pud kung maginingan pa kusot-kusot pa. Kay sura nay no. No. Salamat Ajo, Florami. Di sa mga kuan ay mga tao salamat. Salamat Ako pa. sa mga viewers. Uy, abro di kasi kitan mo gan. Di na ustos. Salamat. Awa. Wala ako po na. Salamat. Salamat ninyo, guys, kayo. Salamat. Kabami ako tapa. Salamat. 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 Kaya ug tungod ninyo guys. Di man jud pud na mahimo. Salamat sa mga viewers. Amo to? Viewers lagi. Viewers ni Florami. Yung mga Dai, fans. sakit anay. Kay ug di tungod ninyo di mo ko makapalit og gani kay ko badja mo nga ko anak ko ron. Full-time content creator na lang ko ron. So, anak ko'y trabaho. Nag-focus sa gang pag-vlog. So, salamat ninyo. Kaya di tagad ninyo. Di pas na malipay. Hindi makapagta sa amiga pa mo. Pero aghang kwarta ka. Ang budyo po na tulong-tulong sa mga dautan na. Tapos mga underspy ka nang para ikamaadyo sa among pamudyo. So, dagang salamat ka, Adjo. Salamat po sa inyong pagtanaw. Kanang please subscribe, like, o share. O wa pa ka-subscribe. At ang ina ko sunod, daghang mga video, kaya mag-ihaw pa kong daghan nga video. Uy, tiri, sige na to. Again, this is Florami Buholana, and salamat! Salamat. Bye-bye! Bye-bye. Bye, kasay! Nalipay, lagi ka na, dumangkot na na eh. Nalipay ka, Jo. Nihilak ko na na kanina. Nahilak ko sa kalipay. Kay, mga lagi, kinimbutan nga, importante ka, Jo, sa among pamilya. Pamilya, pamilya. Yay! May Marshall! Yay! Deng agad, kaya hindi na mangahoy, sinay, mag-aling sa abuhan, mura nagnaw, giring sa kaban. Bye-bye!